Hello guys, mayong gabi ka natong tanan ani ana sa bako aron sa pagpadungog kaninyo pagisgot bahin sa atong mga kinaiyahan. Karon mag-vlog na sad ko bahin sa ang kinabuhi sa sundalo sama sa kinabuhi sa atong kaminyoon o ang malampuson nga kaminyoon. Mga igsoon, ang kinabuhi sa kaminyoon naisama kita sa nakigbisog o nakigasdang sa usa ka dira o gubat. Ang buot yung ipasabot sa gubat o gira sa mga problema sa usa ka pamilya, no? O ang pamilya, ang mga bunog nga nadawat sa usa ka sundalo gikan sa iyang mga kaaway. Mao kana ang timaan sa pagpakigbisog sa kinabuhi, sa iyang pagpakigbisog gikan sa iyang mga kaaway. Ang buot kong ipasabot isip asawa or inahan or amahan sa usa ka pamilya. Kung ikaw gusto nga magmalampuson ang inyong kaminyoon, pagtuyo andam ka nga magsakripisyo bisan unsay may tabo kanimo. Timaan sa imong dakong gugma, isip inahan or asawa sa panimalay. Mausab ang usa ka sundalo, anda mo patay o magpakamatay tungod sa iyang profesyon, isip sundalo sa mga katawhan. Amen. Busa, mga igsuon, ani ako kaniyo nagpahinumdog. Kung gusto ka nga magmalampuson, ipakita ang imong kaisog o katakos. Pinaagi sa imong pagdawat sa kamatuoran. O ang pagpaubos o pagpasensya. Ang pangutana, kung saman ang pagpaubos o pagpasensya sa ngalan sa pakigbisog, igsoon. Ang tubag, mao ang atong mga bunog o samad gikan sa atong mga kaaway. Ang ilang mga pagpasakit kanato og sulti. Samad gikan sa mga kaaway, pagpasakit kanato nila pinagi sa kalibutanon sama sa mga sipa o laparo. Dili pinagi sa mga sakit nila nga mga sulti na isama kita nga nakadawat og dakong samad. Apan ato kining dawaton og tambalan pa ang ato mga samad pinaagi sa pagdawat lamang sa panahon, pinaagi sa ato mga pag-antos o pagpaningkamot aron lang mabuhi para sa kayuhan sa tanan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Dinhi na lang ko kutob ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong gabi sa tanan. Bye-bye.